Dali kasi. Sabaan po niya sa imbis ni intro pa ko dari. Dahil ang customer sa zoo. Sa zoo ha. Kailangan siguro mo dan eh. Moniting manicure na ha. Andiyan na, harap ng gukdon. Ang gukdon, harap mo mukha, ang gukod. Namuuli to. Di. Isa pag uli ko eh. Tapos ka baka, nagagawa atong ulian. Grabe. Anong subay manggod na? Andiyan na mo. Bawa sarang yung. Tulo dapat ang Irene. Bawa sarang sila kuko. Na po, mo ko. Ay, taning. Ano malagi inamog tuba? Ikaw mong inamog tuba, mag-ring. Hindi naman naman tanda mong inamog tuba. Luma-luma. Misay kay kapay. Kaya ba mo? Ha? Mas mo intro pa ko dari. Abot ang kalit. Abot ang kalit ang partner. Asahan pa dong ang bakit? Ito na nga to. Padong nalugsong. Masakan. Ako ubos? Lugsong ito. Ito nga bas kuko pa mo ni bakod. Ako sa tika palihog. O nga kuan. Kung ni just kuko. Ano ba to? Buing bakbating. Nakagawas man. Okay man to isang tulungan. Harap yung tanaw ng dyan. Harap mo pakit tulungan. No? Ito nagamang bakti ning uli na. Lagan ka ha? Uli. Ikong bakti na ka. Hanaman si. Ning uli na gamang baktin guys. Na nagsunod-sunod ng ZR. Kakuay pasaw day. Day. Dana gamang baktin ara ra ba sa himusa. Hoy, dasa naman to sa padung. Dik. Dik. Dali. Ning sunod ni ZR. Dik. Di sa man ka naglaag. Ha, dali. Di sa ka naglaag ha. Lagan ka ha. Ara ra ba nimo himusa. Dali. Dik. Dik. Upan na itong GR. Dik. Alam uban ni mo, Ji. Ala. Uban ni mo. Tesa. Dik. Hoy, ganun ka. Dik ka. Dik. Uban siguro na siya maglugwag baka, Ji. Dik. Dik. Ali, Dik. Na. Tukbon dyan banak ng datos tawid. Dik. Ha? PC atang saktan? Oo, huktan na. Halaw, mangkoy PC. Wala nga, basta hindi kuwas yung basa. Mata na yung sudok sako. Wala, tuwa na. Tuwa na yung kamang na noon. Tuwa na dato nagla. Dati, tukba. Tukba. Signita. Gok na. Hukut sanggit, mo na yung hukut sa baktin. Nagkabag-gabag na. Parang ate. Bawas adi ka to swagit. Tasan magkagali. Oh, nakabuhi. Uyang Gigi. Uyang ang puto mo mga maglugos baka. Ay, nakakasin guys. Arang nakalaagan. Ato nagtawid. Tutob si banakon dito tawid. Tutob sa katos banakon. Kaingon ka. Ah. Ayun, siguro may dagi na takbo nito banakon. Arang sana dato kuan. Sa duri ka pa sa saway. Gusto mo naging? Ha? Tatay. Ay, dek. Litsuni na ka. Litsuni namin. Simbre kayo naman eh. Yes, no? Kapag siksi. Dasa mo na iba
Amanis tama eh. Di sana. Mura lagi hangin. Mura ha? Ano ang pigs, day? Hindi sa akin sa pigs. Kan ramang taklob. Siya man ay kakuhaan hindi. Mandi ay. Nagibang na. Duha ka takot na nai. Guguling na. Dali na ganun mo. Basta sa katakot. So magayat ka. Kuanda ng atmictin eh. Adi tubig. Daghan ra na. Hindi mo na uwi mo na pagkahon. Daghan ra kuhain na. Di isa na purga di na mo uwan. Pero mamatay di. Ay mauwanan man siya. Sabi ka sa duha pasasaway ka mong baktin. Asara ka diha. Ibut ka taman hapon. Mabasa na huy. Mabasa na ganyan pasaw. Diet ka, Dik. Video. Naudyon just ko ante kanang naay tuwa. Bimig. Mahalon pong babuya. Sosyal. Lagi? Guys, nakatagak na avocado dari. Nakatagak ng bunga kay mga taguwang. Yan, nakatagak siya. Di man pa namasak ang kinawaya ng bakas. Dahil may bunga nga naman po na lagi kabod. Ano po yung tagabulit po, kabod na nagpulian. Ano mga bit, yung saka kayo doon simbak kumurin kayo. Arugurog ito si babaw. I love you. Magkarang ka dato sa ibabaw mo na nangapuwak ka siga. Parang na dyan na dyan guwang mo. Na, sayang. Kundi mo yung sayang kaya dato mo na. Dato man yung hapahap. Nagkarabag ka dyan. Enggak, ti. Ano ba to? Enggak, ti. Opira ka. Opira ka nila dyan. Opira ba ka nila dyan? Amang! Hindi mo rin isa. Isa ka. Hindi ko ng Tagalog gamay. Baka hindi ako ako. Kanali mo gamay. Kikiyos lang ka. Ho, tiksi. Kung naman yung mahinog, kagihatan. Nga nga mo kung may papangapuwak na na. Nahag mong ganun mo dagang mga hinog. Ado asak kuluan na dagang. Hahawa mabuhay. Tarawag dila ni dali na hanggang sinilas na unsa na ni. Nabuhol si mo naman ni. Dali na. Kanang dali na hanggang sinilas. Ang salon pikas naman na ini. Ginuko. Sa kurma. Sa bali oy. Buhol si mo man ni sinilas. Nawa siya. Buin ka. Unsa na ni. Dali na lagi. Wala ganing babuday mo. Ikaw bakti na ka. Ngaro ka ba sa muka? What's up? Bakin. Hindi lalim. Buhol si Bo. Ligo mo yun, Zak. Ngara. Nari. Nga, kami ina mo na magtuba. Mau na. Sige maglala. Sa katong ijuk kaagi dito. Kanang naikuan. Dito sa bunot sa una. Ana, nyabi di mo hanap na to. Pilang adlaw to balik-balik. Abdan, apil na gadsugudad to. Adik. Daagan ka ha? Manuli ko dari bunga, basig na bunga dani. Basaan ba?
Ida na buwak na rin. Ang labog naman ng mga buwak ha. So ato sa dito isod no na ako kaw. Oh, may bunga guys, puro raman ni dahon-dahon ang daghan ra badig buwak. Ang daghang buwak. Eh. Oh, nagkigos nagbaktin. Nakigos sa salaman ng kumbati dik. Dali sa baa. Di mo guna makuha. Isa man. Kala ka dali. Mazina na laman ang imong anak ko. Kamu kay anak. Imagine na laman ang imong bata ba? Ikaw. Ito. Asa man maglaktid? Lala dito. Asa man maglaktid ko? Ana dana agi? Ikaw. Dali. Nah, ginuko ara sa baan nagbaktin. Sama ka di gidukan kasi mong kanut dik. Pahuway ni pahuway kay kapoy. Pahuway ag nagbitbit kay kapoy. Kumbati. Anong nai? Gamitin pang paan. Mamasi. Ito. Buyaga. Patungi ko na. Azaw naman kay makuan. Gagma. Nganda na. Uy, maslide ba ka? Kumbati, laka na. Kana lakaw pasundara. Lakaw mandi ay. Dali. Ikaw dali. Na mauli pa siya. Panik kay bawo jang atos bahay, mauli pa siya. Oo. Arang kahimus no. Kikiut na ang kasuka. Hubag ag lubot. Baga pasirit na pagdagan. Damag ka. Madam aga. Mana man? Musunod na lang yung ZR atos tawin, tabang si ruglugwag baka. Ha? Arang ra ba ka arti, di mo sugot gunitan. Hinay. Bati dik. Kau. Masuko lagi sa gunitan. Masuko gunitan. Loko. Salaman sa taghugat ipriso. Taghugat salaman sa da kulungon kay ag kulungan na buslot. Wala ka dito, isid. Ana salaman ka diha dik ha, taghugat salaman ka diha butang ha. Pi manok ni Yuyo. Nagmanok. Ana ko. Namawa ng limbarok. Ana salaman ka diha dik ha, taghugat sa mana, injay balik ra makadadto. Dik ha. Hilom na siya. Abot ano na haligi. Aja ko iko sa haligi ko. Kaya sa makuan. Ana isibog siya. Isibog magtuman na ba sige siya? Magtumanan niyo sing dakso. Isibog. Baka dik. Tarang ang hukot mo eh. Ang kadinang ang hukot sang labat mo na lang may gihukot. Ang hukot sa labat mo na lang may gihukot kay may lain. Palitan pa man ni Inza. O Inza nga ibalik mo na isang kulungan. Dik no. Apa dik? Kurma ang kansuka. Maldiwan. Baji ni day, baji. Zina na. Laki baji. Da, ari musa Bye-bye de. Kulungon na ka. Kulungon na ka diha. Na may kuan, na may kurtahan. Nda dek. Ana nagtatapos ang imong kalaagan. Priso na ka. Priso na kalaagan mangkaazo. Da. Hagtan kay aron di mo kuanyo, aron di mo sibat. Kay makabuhi siya na siyang hukot at least di siya ka lusot diha. Ay, manok lagi din ang handak po na nahipasod. Di makalusot diha. Daghan imong manok dana na ano man ay nangitlog dana. Wa na kay dahil nga nagbuang-buang pamaligya.
Mao. Pinungdan dato nangagiring man. To na mi ato mo una ko bitus. Anda guys, to na napriso nag baktin. Ginuko aram man dang gadari. Daw hug man ta. Nang sanilas nang sanani. Ang bangaga. To nagikulong na dadto. Paghuat kay agizang ad nabuslot man. Kahir din to yi gama. Paghuat salamat to sa priso dadto. Kaubas mga manok. Siyang no. Diyan sa man mo dadun ta? Arat na na si. Ready? Ready na. Ready na to? Karon tataid. Grabe dango gagyan dari uy. Kanaw guys ga galumot-lumot. Lagi grabe dango gadali. Ang dango ga kaazo. Kuyo dan mga hapla diri bukog motor. Dani kasagaran ka ng silid. Na guys, mga original ka sa mga ganan dari. Simi patitit. Sa mga tiles te. Simi patititan. Sa mga tiles. Lagi. Ipatiles na lamang natin. Pero patitit na laman dari mga agi. Ha?